Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan, petsa 29 sa bulan sa Marso tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, Kapitulo 5, versikulo 1 ngadto sa 16. Human niini, miadto si Jesus sa Jerusalem alang sa usa ka kasaulugan sa mga Hudeo. Didto sa Jerusalem, duol sa ganghaan nga ginganlag ganghaan sa mga karnero, may linaw nga gitawag og Betsata sa Hebreo. Kining maong linaw may 5 ka pasilunganan. Diin may daghang mga masakiton nga naghigda, mga buta, mga bakul, mga paralitiko. Ug didto'y tao nga nagsakit sulod sa 38 ka tuig. Nakita siya ni Jesus nga naghigda didto ug nasayra ni Jesus nga siya nagmasakiton sa maong gidugayon. Busa gipangutana niya ang tao, gusto ka bang mamaayo? Ang masakiton mitubag, Sir, walay makasakwat kanako ngadto sa linaw kun ang tubig mukutaw na. Ug samtang manlimbasog ako sa pag-adto sa linaw, aduna naylain nga makauna kanako didto. Si Jesus mingon kaniya, tindog, dad-a ang imong gihigdaan og lakaw. Ug diha-diha naayo siya ug gidala niya ang iyang gihigdaan ug milakaw. Nahitabo kini sa adlawng igpapahulay. Busa giingnan sa mga Hudyo ang tawo nga naayo. Adlaw nga igpapahulay karon ug supak sa atong balaod ang imong pagdala sa imong gihigdaan. Siya mitubag, giingnan ako sa tawo nga nag-ayo kanako, dad-a ang imong gihigdaan ug lakaw. Sila nangutana kaniya, kinsay nagsugo kanimo sa pagdala sa imong gihigdaan ug sa paglakaw? Apan ang tawo nga naayo wala makaila kung kinsa siya, kay mipahawa man si Jesus tungod sa pundok sa mga tao nga diha niadtong dapita. Human kini mahitabo, hitagbuan ni Jesus ang tao didto sa templo ug miingon si Jesus kaniya, tanawa, naayo ka na. Ayaw na pagpakasala aron dili ka mahiagom sa labi pang mangilad nga hitabo. Unya milakaw ang tao ug misugilon sa mga kadagkuan sa mga Hudyo nga si Jesus di ay maoy nag-ayo kaniya. Tungod niini misugod ang mga Hudyo sa paglutos kang Jesus, kay giayo man niya ang tao sa adlawng igpapahulay. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.